Mayong buntag mga kabay. Hindi kami karon sa siyempre sa bukid. O kita niyo. Ya among buhaton karon kay kuan man kanang wala mi sugnod ba mag-ihaw mig kanang baki-baki. Panud ano ba? Si Romel Iskustakle nagdalag sundang sundang niya. So adto mi karon sa pikas balay nga daan. Managa mig kahoy para sugnod para sa amo ang paniudto niya ba. So let's go. Kanang magmotor lang ta. Wow! Oh. Kawan nun kayo. Daghagdagom. So manguha sa migkahoy kay para sugnod. Ya, makatigom-tigom sa gamay ba para sa uwan. Ya, kita kits dito. Midray sa lugar nga among pangahoyan mo ni ang balay sa akong lula sa una karaan. So unsa itong buhaton dito mga bay? Mangahoy tarong bay kay kaulanon man wa tay kasugnod. So kinahanglang mangandam sa para di na ta magkaratol-ratol niya. Okay, let's go. So kalibon na nagyog kayo no. Ito gianan. Hinahinay ta kay basig makakita tag kuan diri ba. Bitin. Nani? Diya mga palwa mao ni imong kinabuhi diri sa bukid. Ang sugnod para makaluto paniud to. So palwa lang sa mong pangwaon karon taon na mga kuan dito mga ginabas. Ya, okay ra ta diha mga bay. Ayos kayo. Wow! So dagang kahoy kayo no nas balay. So ato lang pangwaon mga kanang di na kay magamit ba mga reject nga kahoy. Sama aning mga kuan dili na kuan dito magamit na may uban nga magamit pag dapat sa pamanday. So atong tan-awon dere. So mao ni ang lugar no. Nalibo na gid kay wala na puy iba. Nindot unta ang view. So dalugdog na magkaulan nun. Ato ta dito bay dito. Na mga ginabas dito itong niaging buwan. Ato tuod. Okay, daidaghan diri. Mao ni mong pamisakon. Oh, mga sugnod. Kuya guys mga bay. Mga bayis mga bayi sa tapon. Nangahoy sila. Mao ni ang advantage sa magpuyo og probinsya or bukid kay kuan gyud ba kanang di na kakinahanglan mo gamit og kwarta para makahaling makakwarta unlike sa city nga magkuan gid no kanang palit gid butane or gasol usa ka makaluto dere mangahoy lang ka pero mangahoy ka kana kung sa inyohang kuan kanang lugar inyong yuta or kung wala man gani pwede ra mangayo basta mga lata-lata na nga mga kahoy or di na magamit ba mas medyo nang mananghid da kay para wala na yung kakulian di ba bay RG di ba okay kayo ana gina lamigas nang ginabuyan sana sila samar guna nato di ba bay Romel okay kayo
Ayos. So, di kami magdugar sa taon kay magkabundak ko na ang uwan. Nga, dagko kay dalugdog. Oh, kita mo na nga kuan ba kanang landong gid ang kalangitan. Okay, dara nga mong nakuha nga mga kahoy. Ang uban mga palwa to ara to pikas, so among gipili ang mga kuan, mga mayo-maayo ba. Ang singalan ng kahoy bay? Tugas. Tugas. Tugas din na sa. Ano, so libre na mo ang prahaling niya. So, daghan pagkahoy yung mga reject na kahoy. Okay kayo. Yeah. Daog na, daog na. Good. Yeah. Ikaw, bye. Aji. Okay kayo. Okay kayo. Mga bay, kita-kita sa sunod ng video. O amorang putlo na mong vlog karon kay no, hinihinay nagtaliksik. So mga bay, palihog ko ka ng subscribe sa among channel o i-click ang notification bell para ma-update mo sa mo ang YouTube channel. Nami mga next video coming soon. See you soon.